Mayong adlaw mga igsoon, aniyan usab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Domingo, Agosto 31, ang titulo sa atong leksyon karon mga igsoon, ang basahon ug ang dugo. Ang bersikulo diri mga igsoon makita sa Exodo 24, 1-8. Naay pangutana diri mga igsoon nga atong tubagon sa atong leksyon. Ingon diri, unsay mga katungdanan sa pagbasa sa pulong sa Dios ug sa pagwisik sa dugo sa pagpamatuod sa tugon tali sa Dios ug sa iyang katawhan. Ang tubag, mga igsoon, kung atong tan-awon ng Exodo 24, 1-8, makita nato nga duha ka butang ang gi-emphasize sa Dios: ang pagbasa sa iyang pulong ug ang pagwisik sa dugo. Ang pagbasa sa pulong nagpasabot kini mga igsoon nga kinahanglan masabtan ug madungog ang kasabutan nga gihatag sa Dios. Ug ang dugo nagpakita kini sa seryosong commitment nga ang relasyon tali sa Dios ug sa katawhan walay mahimo kung walay pagpasaylo ug paglimpyo sa sala. Mga igsoon, ang katungdanan ani mao ra gyud ang pagdawat nga ang atong relasyon sa Dios dili mahitabo tungod lang sa atong kalig-on, kundi pinagi sa dugo ni Hesukristo nga mo'y naglig-on sa kasabutan. Mga igsoon, sa summary sa atong leksyon niining adlaw sa Domingo sa tibuok sugilanon sa Sinai, klaro kaayo nga ang Dios dili lang naghatag og balaod aron sundon, kundi nagtukod siya og relasyon nga puno sa gugma. Ang pagbasa sa pulong nagpakita nga kinahanglan nato paminawon ug sabton ang iyang kabubuton. Apan tungod kay ang tao masupilon, makasasala ug dili makabot ang hingpit nga pagtuman, mao nang ang dugo sa kasabutan mao ang naghatag og gahom ug matawag natog paglaom. Kini nagpadayag mga igsoon nga bisan pa sa atong kakulang, ang Dios nagahatag og paagi, pinaagi sa dugo ni Hesukristo. Mao ni ang kinatibuk-an nga ang relasyon sa Dios ug sa katawhan dili motuyok sa atong pagkahingpit lang, kung dili pinaagi sa iyang gugma, sa iyang pulong ug sa iyang sakripisyo nga naglimpyo kanatong tanan nga mga makasasala pagkanindot mga kaigsunan sa gugma ni Jesus Christ. Sa pagtapos sa atong leksyon mga igsoon, una, atong makita nga dili igo nga makadungog ta sa pulong lang. Kinahanglan pod nato kini tumanon og ipapuyo sa atong kinabuhi. Ikaduha, atong tan-awon, atong dawaton nga kita huyang og makasasala, og dili ta makapadayon sa relasyon sa Dios kung wala ang dugo ni Jesus Christ. Ikatulo mga igsoon, ang kinabuhi nga Kristohanon dili lang bahin sa pagbuhat og maayo, kundi sa pagbaton og suod nga relasyon sa Dios nga puno sa gugma ug pagpasaylo. Ang ikaapat, sama sa Israel, kinahanglan nga makasabot nga ang atong saad among humanon mahimong mahuyang kung walay tabang sa grasya. Mga igsoon, busa ang leksyon nga makuha nato mo kini. Pagkangalan nga leksyon mga igsoon, importante nga natay makuha nga leksyon sa atong inadlaw nga leksyon. Ang matuod nga kusog nga pag-alagad ug pagtuman sa Dios makita lamang kung kita nagsalig sa iyang grasya ug nagalakaw uban kaniya sa matag adlaw mga igsoon. Sa pagtapos, magampo ta. Amahan na mo nga balaan, dalaygon ikaw o Dios sa walay katapusan. Salamat o Dios sa imong pulong ug sa dugo ni Jesus Christ nga naglig-on sa among relasyon kanimo. Tabangi kami nga dili lang mamati kundi magkinabuhi diha sa imong kabubuton. Hatagi kami og kusog aron bisan sa among kahuyang o Dios makasalig kami sa imong grasya ug magpabilin nga matinumanon hangtod sa katapusan. Kining tanan among ginasalig ginapangayo in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Og mga igsoon, salamat sa inyong pagsuporta, sa inyong pag-subscribe, pag-like or pag-comment diri sa atong programang Inadlaw nga Leksyon. God bless us all.